Hi, maayong adlaw sa tanan. Welcome to my YouTube channel and welcome to my vlog. Kini na pod ang akong ituro sa inyo. Kapag naatay mga problema, naatay mga gidala nga mga problema nga dili nato makaya, atong sangpiton ang Dios kay siya motabang kanato. Kay ang Dios matinabangon o maluluyon. Naana siya sa Jeremiah 33:3 mabasa. Kung namoy Bible, pwede ninyong basahin mga kapatid. Kaya kung natay problema niya dili nato makaya niya adto ta sa tawo mo tan-aw, adto ta sa tawo mo tawag, mahimong giignore ta sa tawo. Mahimong dili ta dunggon, dili ta paminawon, dili ta tabangan. Kaya ang tawo manggod mga igsoon, limitado ang ilang pagtabang diri kanato, limitado ang ilang pagigugma diri kanato. Pero kapag ang Dios igsoon motabang siya, maluluyon siya, may gugmaon siya sa tanan nga motawag niya. Kay tinuod gayud ang iyang pulo nga sangpita ako, tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kay bulungan o katingalahang mga butang nga wala mo masayro. Sa Jeremiah 33:3 na igsoon. Tinuod na igsoon, mutubag gayud ang Dios sa atoa kung kita mosangpit kaniya. Muna igsoon kung naa kay problema gidamdam diha, bisan unsa klaseng problema na diha, na problema man ka sa kalawad-on, nagproblema man ka sa mga sakit o balatian nga sige nakagpa-check up tapos wala pa jud ka naayo nga bisan unsa nimong inom og tambal, daga nakagkwarta nga nahurot kay gipalit sa imong mga tambal nga gimintin kada adlaw. Nya nagproblema na kana igsuna pay patong-patong nimong mga problema, napakay dagkong mga utang, unsang mga utangan na mga utang sa linding o unsa pa imong mga ipang-utang diha nga wala ka nakabayad. Tapos to apay imong mga sakop nga nag-eskwela pa imong mga kabataan, tapos napay mga project sa eskwelahan, tapos napay daghan kaayo nga mga giunahuna ninyo mga problema nga dili ninyo makaya. Pero niunsa ang Dios ningon siya, sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw, ug ipadayag ko kanimo ug ipakita ko nimo ang katingalahang mga butang na wala mo masayro. Sa Jeremiah 33:3 na mabasa mga igsoon. Mauna nga dili ta mo diretso dayog sangpit sa tawo kay kung natay problema mingon na ta dayon nga ay moadto ko ni tarpulana, moadto ko ni tarpulano, moadto ko sa akong igsuon, moadto ko sa akong ginikanan o sa akong amiga, mahimo pa na nga magka-problema ka. Unaha pagsangpit ang Dios kay ang Dios maminaw na nimo. Mangita na sa pamaagi nga masulbad ang imong mga problema nga imong gikagul-an diha. So before ka mo adto sa imong adtuan, unaha pagtawag ang Dios kay siya motubag kanimo. Unya iya paganing gipakita, iya paganing gipadayag ang mga katingalahang mga butang. Unsa man ang makatingalahan. Mauna nga gi-expect nimo nga wala mo ko ga-expect ani nga moabot ni nako. Panalangin dagkong panalangin. Moampo usa ka moadto sa imong tuyo. Pananglitan nakay tuyo dito sa imong amiga ba, sa imong makasilinganan ba, o asa ka mo adto kay nagproblema lagi ka kay wa kay pangbayad sa imong tuition fee sa balaryan sa eskwelahan, nagproblema ka nga wala kay pangbayad sa imong utang, nagproblema ka kay wa kay kapalit og bugas, nagproblema ka kay wala kay mabalon o asa ka paingon wala kay magamit, mangutang ka kay para pud ibayad sa imong utang, nagproblema ka. Pero igsuon, ang buhaton nimo una, magpray muna ka sa imong lawak nga mag-inusara. Nga makabayaw imong makamot, makapiyong imong mga mata. Hangad ka sa langit o magtawag ka sa Dios. Kang Dios maminaw nimo, igsuon. Dili kaniya talikdan, di kaniya biyaan, basta kinasing-kasing ang imong pagsangpit kaniya. Iya kang tubagon. Ug iya pang sulbaron ang imong gikinangdan sa maayo nga pamaagi. Kay mo direct ra kag adto dayon sa imo nga adtuan,
mahimo pang mapakyas ka na. Maadto ka dayon diretso din kag adto. Nya di ay pag adto dito balibaran ka lang. So unaha pagtawag ang Ginoo sa imong kinabuhi para mapanalanginan ka, giyan ka pa ug naa say pamaagi nimo nga masulbad ang imong problema. Ug ayo ra ka problemahi ang imong problema karon kay ang atong problema karon maura ng problema ng adlaw. Ayog dugangi kay lain ang problema nimo pagkaugma, lain na po ng pagkaugma. Tapos unsa gani kadako ang imong problema napagani na sa Mateo 11:28 nganingon siya nga dali kamong tanang gikapuyan ipapahalayon ko kamo kaysa yun ang yugo ay papasan ka nato. So mga igsoon kung nagpasan ka sa imong problema karon unang-una imo nang ibutang, imo nang gihatag sa atong Dios. Kay ang Dios na bahala na mapasan. Yan ang nagipasan diya sa cross. Di ba nag-antos siya sa cross? Yan ang nagipasan bisag budlay kaayo. So igsoon, dili nimo kaya nga mapasan ni ana. Imong gi sa Ginoo nga, Lord, dili na ko to kayang pasanon ug ikaw na mapasan niini. Imong ihatag diya kaniya kay ang Dios kaya niya. Tungod sa iyang paghigugma nga rika nato, tungod sa iyang kanang dakko kayo ang iyang gugma diri nato atong ihatag diha kaniya. Kung ikaw nagatuo diha kang Kristo, ikaw nagatuo nga giluwas ka na niya, isipa nga wala na kay gipasan. Kay usahay manggod naa na taniya, nagsalig na taniya, nakapungko na ta sa Kristohanong pagpanginabuhi nining kalibutan na. Pero ang atong mga problema ato ra gihapong gipasan. Wala nato gibutang. Sama na nga nisakay ta og jeep tapos nagdala ta sa bugat, nagdala kag usa ka sakong bugas, imo ra gihapong gipasan, di ba kapoy? Ibutang. Nakasakay naman ka. Gibutang. Nakasakay na nga kag series o jeep o motor. Kung sa pa imo nasakyan diya, motorcycle. Nagpasan pa gyapon ka. Pasensya guys kay kada man jud mag-vlog ko naay mo ubo kanang background ra na nako. Naay mo ubo ba? Makadungog mo nga naay mo ubo. Background ra na nako. Background music kay dili pud ta makakuha kay music kay kanibang hadlok pud tag makapiright. So sahay mas mayo na nang naay ulan sa palibot, naay manok nga magtingog, naay iro nga magtingog, naapoy mga tawo nga muubo. Munay special nga best good nga background nga di ta makapiright. So muna guys nga dapat kung naatay mga problema nga gihambin sa atong makinabuhi, tawgon lang nato ang Dios kay siya magatubag. Then atong ibutang ang atong gipasan ug ayaw sige pasan. Ato na nang gihatag sa Ginoo. Kang Ginoo kaya na niyang pasanon ang atong mga gipasan. So kinanglan tawgon nato kay ang Dios motubag. Ang Dios may gugmaon, maluluyon ug magasulbad sa imong mga problema ug siya mutabang ka nato ug walay paglimod-limod nga tabang. Kay kung sa tawo ta mahimo patang balibaran, mahimo patang dauton, mahimo patang masakitan. Sa Dios ta motawag kay ang Dios motubag ug mutabang diri kanato ug atong itugyan diha ang tanan diha kaniya. Kay dili nato kaya ang atong problema kapag wala ang Dios. Salig nato sa Dios ang tanan. So mura to mga igsuon ug nga naa na po tay nasabtan sa akong gimensahe diha kaninyo karon. Ug salamat ug ang Dios magapanalangin kanunay kanatong tanan. Bye-bye.